Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Kumusta man ang imong lakaw, sir? Oh, sir, mo report ni Aiko nga wa na gid manawag si Jessa sukad kapiit. Nebaw ko. Unsa? Uy, nganong naibaw man ka, sir? Nga karon ra man ta magkita. Nadi kay gibilin dinhi nga mga mata nga mobantay sa akong mga lihok, sir? May gipapanid ko kang Alex ug Gisa sa ila. Unsa? Uy, duha di I mean spy nimo, sir? Gikulatan ni Alex si Gisa. Busa. Kina naman kasulti ka ba si Gisa? Ano mahibawat ako naunsa na siya? Oh, daoy. Wala no, kaswerte anang Jessa, uy, nga gikabalakan ni mong maayo, Sir Andrew. Carla, Oops, ay, sorry. Sorry, sir. Ay, da, naiba, bitaw ka nga crush ka, ayot ka. Pero da, ilubong ka na lang nas kalimot, uy. Ay, tuod. O sa may sunod ni mong akong baton, sir. O sa man, mangita kong pagi nga makasud ko sa ilang bayan ni Jessa. ha? Aw, ako noon, sir. Basta ikay mo sugo. Sugot dayon ko, oy. Ay, baon na ka. Lunod patay, di ako ni mong alalay, sir. Unsa man, gusto ka nga punan ako akong papel sa imong kinabuhi? Gusto ka nga mag-spy sab ko? Anong dili? Haloy. Daan pag yun ko. Nga gamit, gid kaayo ko nimo, sir. Sige, sir. Mag-spy ko. Kunin mo kang spy. Unsa may una ni buhaton. Siyempre, ako unang planuhon ang tanan, sir. O sige. Sulti lang niya ko kung sa imong buhaton. Ano ato matunan kung maayo ba ang buhaton mo? Oh, sir. Magsugod na magani ko kunahuna ron. Oh, Uy, may nanawag ni mo. uy, hala. Si Emilio man di ay ni. Ang akong uyab nga maldito. Nag-miss call man. Carla, ayaw kumpiyansa ng Emilio. Ayaw ka balakas, sir. Don't you worry. Padong na migbuwag, no? Kay nahibaw ng iyang asawang tigre nga may uyab-uyab siya nga dagis kasino. Yung sige ka ni Alex si Gisa. Sir. Hay may maayo kung si Alex ang akong himuong agianan paingon ni Jessa. Oh, unsa? Pero, nakakita na si Alex nga nagkuyog ta sa kasino. Si Emilio ang iyang nahibaw nga kauban ako sa kasino, sir. O kita, kaila lang. Tuod. Suwayan lang akong duaw sa kasino, sir. Ayaw. Ha? Di ko gusto mailang gamayo ni Alex. Kaya tigilig masipyat ka. Sir, dili lagi ko masipya. Ayaw na lagi. Pangitay lang yung paagi. O sige na. Mamahoy na ta. Okay, pero ako unang tawagan si Emilio, sir. Kapati, gini nga ginapuhay. Magbalik-balik. Diyos ko na ang dagway itong ba. Magbalik-balik yun. Pusit siya. Wala ko lang gitugutan ng hikap ni Jessa. Hello, Alex. Nakaila ka na ko. Janice, nalimot ka? Oo, Janice. Nakadaog man ka ni Adtong miaging adlaw, no? Wa kay lingaw. Nagubog man ka? Aw. Malingaw na ko karon nga ni Aka. Aka na. Muna kong ginahas babae. Igat kayo ng katawa. Suman, gusto ka mo, ino? Sure. Oo, siya mo. Tayo may yung pagdool na kay nangita ko lingaw. Pusa. Lingaw ako karon ha? Sure.
sure. Uy, kay kinsa man ang bayang ato gihunungan? Ay, ako ba ay? Dali, manangkata. Wow! Nindot ka man na kayo pay, Alex? Ay, dali na. Pasag din ang kumbay diha. Manangka na ta. Puno naman ka na atong utok sa... Aw mo, nininto. Ninyo kayong kagabi, no? Nindot ka man dahil mo kiss. May kake. Inidutan ka. Dali, manood na ta. Kasakit pa sa kong samat sa naong. Mainam ko pain reliever. Hinay lang! Sumadol. Nagkatawa man sa babae. Ano bang adi mata sa sala? Ito na sa kwarto ko Ang sunod aksyon kay ato na sa kwarto. May kaupang babae si Alex. Akong liyon sa sala. Nag-ilok ba? Kinahinaya lang ko, girl. Laon sa man ka. May babae ka diyang kaupan. Kung naos lang magromansa sa sala. Mubalik ko sa higdaanan. Bisag kung saan lagi buhat ni Alex, nabagpasakit na ako. Pero nga nung masab ko sakit siyang gibuhat karon. Mura noon og nalipay ko nga doon na siya laing gikalingawan. Masab ko. Gilok pa! Nga nung bisang gamay ka pang-iki, wa man ko'y kipati sa gibuhat ni Alex karon. Sir! Nagasulti ni si Emilio! Punya, anong nag-isip ka? Kuan pa, manangin unta ko nimo nga. Ugma sir ba, magkita bis kasino. Kay gimingaw na kuno sa akong parayag ang amaw. Ay da, kwarta masab ni sir. Carla, kung mo pwede ang gisweldo ko nimo, ngayon mo pa man lang ginuton si Emilio? Pang extra man ang iya sir, para pagwapa ba? Siya na lang bitaw nang akong gibilin sa akong mga uyab sir. Nagbait na baya ko. Okay. Pero kinahanglan mag-amping ka. Kumusta na si JR? Wala sir, dagahan, nag-ayog masulti sir. Sige. Ako na mabanta ni JR mas gabi. Aron makalingaw-lingaw ka. Okay, sir. Ay, tuod. Thank you kaayo, Sir Andrew, ha? Dili kay gwapo ka lang. Masinabuton pag yun. Ay, musamot yun akong crush ni mo, sir. Ayaw na ko ulo-uluhi. Sige na, katulog na dito. Okay, sige, fine. Pag-unahon na di ang mga butang nga makalingaw ni mo, sir. Ama, gini babayhan. Hoy, Chisa. Pagmata. Pagmata. Pag-ikinig pamahaw kina ako bisita. Alex, may mo bag si mama lang una ang magluto. Asawa ta ka. Busa obligasyon nimo ang pagsilbi nako aron makukuhaan ang imo sa. Pero sakit kaya ang akong naong. Imni nagtambal. Dala na, bangon na. Oh, Alex. Oh. Kasakit-kit sa kong kalawasan. Sa kong naong. Alex? Oh. Hain man ka. Oh. Nga namisinggit ka. Nakalitan ako ng naong mo. Kabunog ba, ana? O ganong, may plaster man ang imong aping. Kung gusto kang maparehas ini akong naong ang imong naong,
Pakiguban permi ni Alex. Unsa? Si Alex ang nagbunog nimo? Kinagabit siya. Mao na'y angay may tabo sa mga asawa nga mga bit. Gubo ng naong. Oh, ngi. Kalain si mong naong, uy. Mas luwas siya sa kong kasuko kung mo na yung naong, love. Wait ka pa. Ayaw ko kagkit yakot. Na yung asawa mo. Maikog ta. Ay, naon sa man ka, oy. Ay, pasag din ang mga asawa nga, mga way hinungdan. Bato na kayo nagkasing-kasing. Oy, Jessa, pagluto na kay mamahaw mi karon. Ay, di ko mamahaw din ni, uy. Hiluan pa lang ko na yung asawa. Mapaulit na ko ron taod-taod. Ay, sa di pa kang pauli. Pinili sa taga may kalipay, dali, eh. Okay. Dali, alis ko ito. Ayaw lagi ba? Kung tuslog ka diya, hilo. Magluto na ko. Aray, kasakit sa kong kalawasan. Dako naman ikaw dong, JR. O, gwapo pa yun. Haliwat ni mo, sir. Gwapo. Ha? Tinuod yun din ang ilang giingon, sir, no? Nga sa kadugay ninyong kuyog-kuyog sa usa ka tawo, magkaparehas ang inyong naog sa dili madugay? Tingali. Pero, nga nagkasulti mo ka na? Kuan, kanang... Mamay nahitabo ninyo ni JR. Parehas na mamugnaos kadugayan ako tanaw. Ilom niya eh. Gamay pa na si JR. Di pa na maklaro yung naong kung di na muliwat. Wa man na siya buliwat sa amahan ba? Lahir man kayo na siyang naong ni Sir Alex. Nimo noon, sir. Kamu mo parehas og naong. Nga mo ka, Sir Andrew, no? Tungkol lagi kay kami nagsigig kuyog. Muna. Nga, lakaw na. Sige na. Pandam na sa imo na karong gabi. Aw, hala, di ay no. Uy, sir, salamat kay sir, ha? Magpagwapag yun ko, sir. Ako tong isulob ang sexy kayo na kong si Nina. So, ay sa pagkontak si Jessa. Ano, mahibawat ako na unsa na siya. Okay, sir. Jessa, kinsa man ang babae nga kalayog-layog ni Alex sa sala? Iyan ang uyab, ma. Day, ayaw na lang yung pangaway ni Alex, ha? Kay tingaling mapunog ka na sab. Pwerte para bang hubaga ng naong mo. Karon pa lang. Pag kuna-una na kung asa tamutako kung makalayas ta din eh. Punsa, mulayas ta din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!